Juna Sumbito, 6 years na nga radyoman sa DXDC RMN Davao. Actually, wala ko nagdahom nga maubot ko sa usa ka broadcasting entity no kay gani layo ra kayo ni siya sa akong course, pero nasabtan pud nako nga lahi ang pamaagi ni Lord sa pag-bless niya sa akwa ug gani mapasalamaton kaayo ko nga gidala ko sa Ginoo dinhi nga sibyaanan or dinhi nga trabahoan kay dinhi na develop ang akwang character, na-push ko sa akong limits o kanang gisaligan ko nila og kaning task nga pwede makapa-improve sa ako o sa akong skills. O salamat kayo RMN sa salig nga inyong gihatag kanako sa akong mga boss, sa akong mga workmates o kanang labaw sa tanan, daghang kayong salamat sa mga suking tigpaminaw nga walay puas sa pagsuporta sa amo ang mga programa. Ilabi na sa every Saturday sa Tambagi Kubi o sa every Sunday sa programang Hangout. Daghan kayong salamat sa inyong suporta o happy anniversary kanatong tanan mga kasama. RMN, ang